Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video day guys, kay naami diri sa Bunbun Magnagapantukan. So first time na ako maka-adto diri sa Bunbun guys, no. Pero ikadua na nako ni nga higayon nga makatamak sa pantukan kay last time sa una since elementary pa ko, so nakaligo mi diri sa Wellborn sa pantukan. So mao pud to akong primero nga nakaadto ko dinre sa pantukan. So mao ni pod ang ikadua nga time nga nakatamak ko sa pantukan. So ang kaning Bunbun guys nga beach resort makita ni diri sa Magnagapantukan. So nga ni kanindot diri guys, kanang dako kayo ang ilahang area diri. So kung makita ninyo murag puro siya yuta kay since una kuan na siya kanang hunas na siya nga time guys, no. So kasabot mabaw ang iyang tubig. So bisag magtaob na diri guys, dili gud siya ingon nga lalom kaayo ang ilahang dagat diri nga side. So safety diri para sa mga bata kung namoy kauban nga mga bata kay since dili lalom ang tubig kay bisag nagtaob na siya ang ilahang tubig mabaw lang gihapon. Dili siya pareha sa uban nga mga beach nga among nagtuan nga pag magtaob na gani lalom na kaayo ang iyang tubig. Pag abot nimo sa unahan murag ka nang malampas na sa kuha ang ilang tubig, pero diri lahi kay bisag taob na siya unya layo na kay mig nalagputan, kuan mabaw lang gid ang ilang tubig, mga murag tagaliog lang siya. So mo na nga kung makita ninyo murag siya gyuta kay unas gyud na kahayo siya. So pag magtaob na mabaw lang man gihapon na dira. So ingana ang palibot diri guys, no. So mas dako gyud ni siya nga beach compared sa mga beaches nga mo ang naadtuan kay since daga naman jud kog mga beach nga naadtuan, no. Pero mas dako ni diri guys. So dako kay ang iyang hawanan as in. So dili siya lain kay kanang sa kasagaran sa mga beach nga among naadtuan kay gamay lang kaayo og hawanan. So kung maligo mo labi na kung dagan kay ang mga kuan, dagan kay mga tao nga mga ligo, so murag halos magtapad-tapad na lang mo, no. So dugula kay mo kay since diri sa Pikas lahi na pud siya nga beach, lahi na pud ang tag-iya, and then diri pud sa Pikas kilid lahi. So ingana ang sitwasyon dira sa Mabini. Pero diri sa Bunbun guys, dako kayo, super dako jud kayo ang ilahang area kay dako kayo mo gintang kay ngano lapad kayo ang ilahang area diri, as in dako kayo ang ilahang area jud. So ang ako mga kauban kay since ang ilahang target diri kay mamingwit raman jud kay tong miagi kapila mi namingwit pero didto ami sa Mabini. And then pag abot na mo diri giganahan sila diri nga side, no, kay dako kayo ang area, dako kayo silang malagputan, and then ang kami pod giganahan pod mi diri kay dako jud kayo ang area. So bisag unsa kadagan pod ang tawo nga mga ligo diri dili mo ingon nga magdugo lagyo ra gihapon kayo mo gintang kay dako jud kayo ang area diri. Ug kung sa ilang entrance ang atong hisgutan diri ug ang ilang cottage guys, so sa day tour lang ako ang nabalaan kay wala ko kabalo sa price sa ilahang night tour kay since day tour lang man mi diri aning adto. So ang entrance day nila diri guys kay 10 pesos lang per head. 10 pesos per head ug ang cottage nila kay tag 500. So mo na among nabayad sa cottage. So entrance nga 10 pesos per head o 500 pesos nga cottage. O kung makita nimo guys nindot kayo ang ilang cottage, so dili kayo kamahayan sa imong 500, no, kay daghan na kay mi og beach nga naadtuan sa Mabini, sa Pindasan Mabini, pero mahal kaayo ang ilahang cottage bisag day tour lang. Pero mga ang ilahang mahal, no, kay mga maot na ana dili gyud nga mga nindot niya ang ilaha diri nice kayo guys kay naa sila kanang papagpapag ba na ibang ko og lamisa din naa sila papagpapag pareha nang akong gipatungan. So sa wala tuuog diri sa likod niya nay ngana, so pwede kung daghan mo nga kanang mga kapoy kayo mo pwede mo matulog pud dira nya na apoy bangko. So daghan kayo ang makalingkod og makapahulay nya, daghan kayo ang kabutangan sa inyuhang mga gamit like mga bag, mga baon, so mga unsa-unsa pa dira so dili jud kamahayan ang ilang entrance nga 10 pesos o cottage nga 500 pesos. So kung gusto mo guys og ing-ani nga kuan barato lang og nindot kaayo nga place, so adto lang mo diri sa Bunbun Magnagapantukan. So unahan lang man na siya sa kuan Pindasan Mabini, so duol naman lang na sila, gamay na lang sila o gintang kay since giganahan mi diri og ang among mga kauban nga namingwit giganahan sila diri. Next time mamalik mi diri kay mas ganahan sila diri kaysa Mabini kay since
pila na ka beach nga mo ang nadtuan sa Mabini, wala man kay sila kuha nga isda, gamay naman ilang kuha. So mas bintaha ang ilang kuha diri kay dagan-dagan gamay, dili ingon nga daghan pero mas bintaha. So mo nang murag sunod guro murag mamalik mi diri nga side. Pero ko gusto na ko kung mabalik mi Pantukan, dili na pud siguro diri dito na pud mi sa kanang kalinya ani kay since daghan men diri sila nga naglinya no, kay lain pud magbalik-balik ra pud ang ato ang maadtuan. Daghan man na diri sila nga beach. So gusto na ko sa sunod lahi na pod para ma-experience pud nato ang uban nga beach, dili lang kay balik-balik ang ato ang maadtuan. So diri lang tanan guys, bye bye, love you all.